Patay Diyos lalay, ginagdakag ba to? Hala na naman po yung tunga sa kilid Ano oh. si Loloy na? Loy, ay na siya paas ka, Loy. Butan man namong Loloy. Mads, ang nakadaog bitaw sa Miss Universe gabi, katong nadagma. Na, buenas gunang madagma, Mads. Kay katong nadagma ko, kitain ko sa kalibo. Swerte, gud ang madagma ta, Mads, no? Swerte, gyud. Buinas na yung madagma di ay. Dagan-dagan, ko basin madagma pugo, basin buinason pugo. Dagma ko. Ato eh! Ganong gahilak man kanak? Alam nga, nay, nag-iingon sa kuha dito, buwang-buwang daw ko. Ay, kulatahon ko man ang kinsang tawhan nag-iingon mo na. Di man tawo, iro man ang nag-iingon pa. Ah, buwang-buwang yun ka. Sandal mo sana ang ulo. Buho aron, ang sama baho ba eh? Baho na eh. Ah, kabaho aron? Baho yun. Buho ako eh. May master na yun? Ano ba? Imo ha eh? Ay, mora na. Nya, baho gyapon. Wala na. Alangan imong ba may baho. Aha naman po karikmar. Dere raw unahan. Basa-basa na po ka sa ulan, matukaran na po ka. Ah, abi pa lang, mukalitra. Tanawa ra. Balik dire, balik. Tanawa. Di man mo to, oh. Giingag di magpasingulan.